Hey, hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab karon ang atong madungog sa adlawng Lunes. So ang atong magtatampo karon nagngalan og Gayang. So maayon ni sila nga managtiayon, ilang gitabanga ilang kumpare kay lagi makaluluoy no. Wala nay kapuy-an. So tungod silang kayo murag wala pod magsulti ang ilang gipapuyo nga kumpare. Unya naaday binuhatan nga dili maayo. So sa kaulahian nadamay sila sa binuhatan nga dili maayo silang kumpare. Giapil sila og dakop sa mga pulis. So mao kato ang sugilano ni Gayang uban ko ninyo sa pagpaminaw. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog subscribe og click pod sa notification bell para updated mo. Di na to ilangan ato nang isunod ang maong drama. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Ay, hello mga kasama, kinikapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kanyang tanan o sa tanang magigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Gayang. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Gayang. Usahay bitaw no, kita nga gustong mutabang, kita pa'y mahimong dautan. Mo'y problema na mo ron. Pero aron yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit Gayang! mo ay Oy, Gayang! Ay, inay! Naitaong nangita na sa gawas ay boto sa tuyo, ana, at tuwa sa to. Basig na katunag ayuda. Ayuda? Kita mahatangan katag ayuda din ninay? Di na kaabot ang ayuda din ninay. Mo nga ayaw na lang paglaom nga may ayuda. Suma, katutag 20 ang bugas. Nakaabot din sa ato. Oy! Sako rin naabot. Tuwa sa to. Susuya ko sa tuyo, ana. Yes, nay. What is your toys? Ha? Sa imong tuyo ba? Oh, naasi paring unyot? Sa may tuyo din mo sa kumbana nga nangita ka man. Oh, ikaw dito masawa paring unyot? Ikaw din ni Marie? Nakaila ka na ako? Uy, kaila kayo. Ikaw to mo, babae nga, kaduha ni mong Rayna? Hala na ibaw lagi ka. Nga natural. Kaduha ka Marayna. Ikaw mo inahimong ikaduhang Rayna, kay ang nahimog yung Rayna, namatay ba ng usa? Di ba? Namatay mo itong usang Rayna? O, pagkamatay, ikaw mo inapuli. Unsa kayo ito namatyan sa Rayna? Namatay sa bayook. Ay, oo, kanidako na itong liog at itong bayhana. Mao na, Marie. Ala, kailan din mo itong Rayna di ay? Ako bitaw itong asawa. Pagkapamag sa ilong. Imo na itong asawa? Utaon, si Tikla. Oh, ikaw di ba ng tikla? Utaon. Balog? Yes, Marie. At your service. Ay, pagkabungot mo ito eh. Wala naman ko kailan ni mo balog. Uy, naupaw naman ko kagod. Labang mo kay kagbuhukan ni Adto. Karon murag mo naabtan sa tinghuwaw. Nadaot sa kaingin, Marie. Yun ang sa ako ikaalagad ni mo nga nangita magka sa kumbana.
Ay, gimingaw ko si mong bana, Mari, oy. Dugay naman gumingwa magkita. Ay, nabayot na daay ka, pre? Oy, buya. Ay, unsa ba tayo tuyo ni mo ni Onyot, pre? Gisulo lang nako siya, Mari, oy, kay bawo ka na, sa mong kasuod ka niya to, murag di mahubit sa pung lamang. Ati liluan, kuya. Wag ko dahil sa inyong kasuod, good. Grabe gid ay kaayo, no? Kay dili man mahubit sa pulong lamang. Dili yun, Mari. Ay, tuod. Dali, dahil suod nga rin, pre. Dali, pre. Oh, pas na ka na bisita ni mo oy gayang. Kay murag nang luspad man na. Basig makuyapan na naros kagutom. Salamat, Nay. Ay, pre. Kaon, pre, balog, oh. Salamat, Mari. Unsa man ni Mari? Soft drinks o juice? Juice na, oy. Mango juice na. Dili na soft drinks, juice. Ay, wala ni orange niya, Mari. Da pa man. Mamili pa. Oy, Dong. Nanaday ka. Day, may turko nangita na ko, day. Oh, nana, ay. Why nangita na ko turko, day? Ay, wa. Pero nay nangita ni mo. Dini torko. Murag badyaw ni. Bong, sito eh. Saan, busog ka? Pre, Felix. Ikaw, Dix. Predix ka na. Busog Day, buko ka. Busog kay ko, pre, oy. Ikaw, Busog kay ko. ikaw, pagtarong mo, unsaman mo, pakungon ka mo, ninyo. Nikalit mo kung tumaka mong duha. Busog kay ko. Nga, busog kay ka? Busog. Bida. Ay, sige. Sulti lang mo kay wabong busog, ha? Kay palitan mo dagan. Biliban ako ni mo, pre, oy. Ako, pre. Kahurot yun ang believe, no? Kahurot yun. Huwag yun ibilin, kahurot. Ayaw kayo na kalitan itong ano, hindi ka Murag magic siya. magic mo ninyo, ha? Yung ko gitawag. Bida, no? Por bida, hurot imong believe na ako, huwag na bilit. Ko'y na ibilin? Murag, tayo sabi, kay balihon, taning blaka, kay murag karaan man. Karaan bitaw. Karaan ta. Sige. Tagay ta. Agay? Napaman lagi na si Paribalog dong. Wala siya mulis ila di ay. Sir, paliw niya sila. Wala naman siya ulion no sila. Wala ko no siya ulion sila lagi. Ngano lagi? O saan pag uli sila nga wala naman siya asawa taon. Namatay naman ko no. Nya, sige lang siya lakaw-lakaw. Maginabuhi lagi taon. Wa po rin na siya magtrabaho. Way klarong trabaho. Mabitaw nga, nabot na siya diri taon. So ang mahitabo, asa man na siya puyo? Asa man na siya uli? Dahil murag anhin lagi siya sa to, dahil. No. Lugom sa kay taon, di na to pesta nun rin. Wat siya kay staran, wat siya bay. Mga anil na siya sa to, dahil. Unya, wa ka na siya problema. Basta mo problema ta na niya, ha? Di lagi, dahil. Anil na siya sa to, kay luoy taon kay. Dawatol na to. Sige, ako agad ako nimo. Basta imong pagbuot, ha? Ug unsa gani, ikaw ra gyud makapapahawa, ana. Ako rin bahala na. Kinsa ba dagdaas inyo gayang ibon nag-uyuan? Hala, dili ng patring, uy. Kumpare na sa kumbana si Balog. Wala man ko na siya asawa tao, namatay na, siya na lang usa. Mo na nga gipapuyot na lang ni Unyot diya sa bahay, kay naluoy lagis Unyot. Oy, asa man day kaliwatan ba nila? Ay, nawas ako mangutana nang, ambot ka ha. Napatring! Oy. Ito akong sampo na katong head and soldier. Ay, saba ka de. Oy, naniguwang ka na lang gamit ng shampoo, ha? Huwag yapong kakailag unsa ng shampoo, ha? Head and shoulder lang gihap, soldier. Pataka ka man lagtabi, di ha? Ay, nang patring, iyan ang gituyo. Kay basta mo gamit ko na siya ng shampoo, ha? Mainom doon siya sa iyang bana nga namatay. Usa man to kasundaw, soldier. Ay, maupa Ay, pasado lang ko ninyo, God. Saan nga nabiyuda naman ko. Maudsa ka ba yun? Nabiyuda ko. Tama ka na ba yun, oy? Sige na nang. Ay, ako pa ni mo, no? Nabiyuda na magkahaka. Naigapuyos ilang gayang ay, kumpare ko nun ng Unyot. Ay, nga naman nang. Basta ganahan ka. Bitaw, Yuts, ato sa bahay, Yuts. Gwapo to. Gwapo, uy.
Atuwa dayon bayot kay basig maunhan kaslae. Dong, asa na si Paribalog? Oh, nanghirap itong blakaw ko no sa kadiyot. Amo ba? Unyaon sa Manila to siya mo balik? Wa kasi tumingong balik siya. Uy, kasayang. Uy. Oh, nga naman. Ay, ang bayot ba nga si Akang? Ang ano sa kang? Sa gisulti ni mo na ako nga si Paribalog wala asawa. Biyudo na, di ba? Oo. Ako daw siyang itupo ni Akang bayot kay may nalag pa, buhion siyang Akang. Balik pa to. Ambot lang ka. Oh, ang sulting balik siya. Kasayang sad, uy. Bitaw sayang yung kayo. Ngayon saon ka. May na to magkasinabot unta to silang duha. Ay, nay, naara ay. Anang bayot ay. Iya unta ila-ilahon si si pari balog unta mo na ni anhi. Baya. Yots, kadiyot sa ako sang kadiyot sa yots. Dong kana ugod sa nako kadiyot ha. Sige. Ayaw lang siya pala ha. Basta hindi na inunto mo balik, makupermiso ka na. Ay di lagi. Oh, asa naman kayang? Na malasa gid ni muyot. Nilakaw nga way klarong panangit umubalik pa ba siya o dili na. Wa naman diri, nakalakaw naman. Kasayang. Sige lang, oy, og mobalik ito din ni. Di na ko palakton ha. Chatan ta dayon ka. Basta kayang ha. Siguro ang taon ha. Kay basi na lang ba? Basin unsa oy. Basig maminyo na ko. Unsa? Oy, pre! Abi na kung di na ka mo balik, pre, balog na. Di mahimo pre. Wa man ko'y kaulian pre. Mao lagi. Ang balaka taon ko nimo kay wa kay kaulian. Kay ikaw, be, gihunahuna na ko taong asa na ka. Sus, salamat taon kay pre. Oy, Hakaw sa diri, ikaw to! Pakal sa! pakals. Day. Kuwan, Abi na ko din na mobalag si pare balong. mao lagi. Mga tanay ko isulti nimo. Wa na magyug kay kapuyan, pare balog no. No. Di ba? Sige na lang oy kun mao na dinhi na lang ka. Ay nalaglakaw. Bitaw pre, okay naman kay may pre. Okay naman kini ako asawa taon. Hadin nila ka. Kami libala ni kaon kay luoy taon kay kagwa kay trabaho niya wa kay kaon, di ba? Sus, salamat kay inyo pre. Salamat gud kayo ninyo pre. Gipapuyo na lang namo ni Unyot si Paribalog kay naluoy lagi mi. Unya, mahibong mi nga pirmi man na siyang mulakaw. Ug pangutanon sa kong bana, ikaw nang moingon nga moadto kuno siya sa iyang kaila kay mangita lagi kuno siya trabaho. Aw amo na lang sang gipasagdan. Unya, Dong, kanas balog ba? Nga naman. Nakabantay ko anak niya nga murag mainampingon kay sa iyang mga lihok. Murag pag may gibantayan. Unya, mukalit na siya kinuktok. Murag matulala lagkalit. Sagdi na saon lison mo taon-taon. Kayong taon-taon. Diba, yung pait ka na yung sitwasyon ron. Aw, hinuon sad. Basta, arin lang siya nakaon, day. Ang pananglit, wako din is trabaho. Ay lang sa taon siya ka ng, ikaw lay bahala. Ay, siya pasag discount taon. Ikaw lay bahala niya. Pasig mauwaw niya taon ba, ha? Sige, ako rin bahala, anak dong. Day, yang. Dara ko din sa kusina, dong. Oh. Ano naman? Day, as maribalog. Di araman to. Ano di ay? Mangko diri. Ana, nilakaw na sa tingali. Kaon naman ka to. Ambot lang, basta kay ako tong giagda ganina. Sige lang, pauli rator. Oh, asa ka di ay nga diha raman to. Ganina oy. Ay, nanuktok ay basig siya na ron. Manuktop yun siya por bida. So siya, uy, kung kinsa na. Day, may problema, day. Kinsa gipangita? Police sir? sir. May pangita kriminal o poser. Ha? Dili ba nagpuyo si Balong? Balog, sir? Yes, sir. Kaya nga naman day, sir. Usan nas pinangita sa balaod kinitawana. O kinaman siya din yung puyo sa inyo. Posible nga kaoban mo sa mga lakaw. Kauban? Grupo ni sila nga mong gipangita o ikon saman mo ni Balog na ituod. Ako, sir. Kanang kupari, may. So klaro na kayo nga kauban mo niya sa iyang mga lakaw. Kauban ko taon, Uyog na lang na mo presento sa ha? Uy. Aron matubag ninyo ang mga patan na sa bahin mo sa investigasyon. Sa taon na ako, Uyog na lang mo.
Ano, tao na, so, Kisa na dong, ano? day, ila ko nakundak mo, day. Ha? Oo. Ano ko sa may saan mo? Ang butot Kuyog sa na lang mo presento, ma'am, sir. Kuyog na lang mo kay Basig. Kauban mo sa trabaho, kalihukan na ni Balog. Kinuo ko, nga lukot ni Dong. Mao na mong problema ron kay naapil na hinuon mi aning kalakiha nga wa man taon mi kahibaw og unsa nis balog. Ang amo nga mitabang raman mi kay naluoy mi. Nya di man mi nila tuhuan. Ila man mi pasanginlan nga kauban mi sa grupo ni Balog. Mas man tayo among buhaton ani. Oy, unsa man og kumo pasiltihon. Gayang.